Hi mga ka-Ronbel! Happy Sunday! Sunday is family day gyud sa kadaghanan. Mong i-prepare na to karon kay Sunday family meal worth 198 pesos. Walay labot sa buwad kay hinatag ni sa ko igsuon ug sa pagumangkon nga taga-isla. Salamat kaayo sa sponsor sa buwad. Pito na ka klase atong makaon karon sa 198 pesos. Atong himuon ang special ang Sunday kay mao ginahigayon nga way trabaho ang mga atong kapamilya. As they said nga, the best memories are made around the table gyud. Let's find ways good nga magatapok ang kapamilya labi na Sunday. Atong lupigon ang power sa cellphone nga anha ra gid pirmi ang naong magatubang ang mga tao kasagaran. Give time good, spend time with family. Di siya necessary nga daghan sad ang atong andamon sa lamisa. Ang importante natay sawan. Timing lang gikan mig carbon ang barato nga palitanan. This is one way of rewarding myself gikan sa pagluto pag Lunes hangtod sa Sabado. Give time gid sa family, kumustahon ang kada usa. Yang nasa layo makakuan gyapon sa video call, di ba? Samtang nagkaon mo, nag-video call sad mo, so giving time gyapon na siya. Ang atong ipang prepare karon kay full of nutrients gid siya. Every day is family day kuno, pero ang Sunday jud ang the best. Mong enjoy your Sunday. Happy Sunday lunch everyone. Mao kini Ronbel Gums.